Anaa ka sa mga langit, padaygon ang imong ngalan, uambot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaon namo sa matang adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, pasayloa kami sa among mga ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua iiwasa kami sa dautan. Amen. Sama-samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.